Anta na gang. Amahan na mo. Sige, umabila sa daw gang. Amahan na mo. Amahan na mo. Eh, Nakaasa langit. kaya yun. Wala, Kabalay. wala niya gitiwas ang amahan na mo. Communion yun na ugma ni Julia. First, excited na kang communion. Yes. Silaw. Ay, ka nangumpisal. Ay, ugma pa ka mangumpisal? Ano naman ang ato ni Father, nabindisyon niya ako. Umana na dito? Ugma pa. Ano kung Father, bindisyon niya ako kaya ako'y nakasala. Nga ba, wala dahil mo anak? February 18? Umana de ay? Umana de guys. Mo na first communion na ni Julia ugma. Umana sa pangumpisal. Oo, mo tayo kumpisal ka. Ngayon pagpasaylo sa Ginoo. Nakalo nakapasaylo na ka din naka pwede mangawat. Di naka pwede mamalikas. Dili mamalikas. Di naka pwede mangaway ni mami. Ay, dili siya mangaway ni mami. Hindi na po siya pwedeng masukol ni daddy. Ay, ni papa. Masukol ka ni papa? Oh, nga nakabutan si Julia, guys. Tapos, dili na po siya mangaway ni kuya. Mangaway ni kuya. Umuto, mangayo ko, sorry. Ako, mangaway ko ni kuya. Ay, si kuya mangaway, no? So, kuya, mga kuya, mangaway, dili siya. So, ayan na lang gikuan mga omega, yan na lang gidawat niya, giaway siya ni kuya. Dili niya sala. So, dili na siya mga ipasaylo ni Father. Sa pa mga salagang dili magtinapulan si Julia. Tapulan ka gang? Allah, bawasan na mga nakapasaylo ni Father. Dili sa pa yung mga sala gani gang ban. Dili ka mga dili na ka kay dili mapuro dili na ka nanguhay na pagpasaylo. So dili na ka pwedeng masukol ni kuya. Ngayon na pagpasaylo kung awayan ka ni kuya hindi na ka mo dili lang gud ka love lang gud. Di kaya mga palawa na yung mga kuya, guys. Then si Julia excited na tomorrow magsuot siya og white. Dili ko ka vlog tomorrow, guys, kay matanan Julia kay sa kapilya man sila na mag first communion sa Nicolas, no? Sa kapilya sila mag first communion. So, dili ko makauban kay alas 8 so tulog pa ko ana. Mangkuan pa ni mami dito, manghinlo pa ni mami Dina dito. Ha? Apas ako? Alayo. Dura. Sa Friday pa man kung makakita ni mo gang. Yung sayaw sa Friday. Ha? Oo, mag-judge. Mag-judge ko sa inyo. Ha? Pasok ng classmate? Classmate ni mo ang lahimong queen? Ha? Okay, for. Okay, kaayo. So, tuloy niya gang. Sayo pa ka uma. Sayo pa ka mata. May nga ka, Father, sayo na ko mata kay kuan. Sa taas na akong video gang. Bye sa ta. Bye mga mega. Nakauli namin mga omega, nakailis namin ni Julia, nakailis na pod ko. Gikan mi nag-celebrate sa birthday ni Lola Philly. Dito gyapon mi sa Walk Angel nagkaon. Tapos pa mi na lang tabasog. Busog pa si Julia. Birthday ni GM, busog si Julia. Birthday ni Lola Philly, busog pa si Julia. Busog min doan ni Julia. So, tapos na ang birthday. Tomorrow, na po ko'y meet up tomorrow sa akong friends.
gabi na ako nagpukoy kamit na parong magang. And then, si Julia dili katulog ka first communion na niya ugma. Daghan mo gang? Kamo tanan? Sa kuan mga estudyantes na sa Nicolas. Katong nangumpisal na, katong nakakuan na. Mag-pray na dahil ka, naganguman o ka ng kalawat. Balo ka sa mga pray. Mag-thank you ka. Ako na-pray. Ano ako? Ay, ikato. Katong gimimorize, pwede ni mo na i-pray. So, katong duha, mana mo. Ang raso na ni mo tagadlaw. Di mo na, pag-memorize na ni mo, dili na na mawala sa imong una. Thank you, God, for the eyes that see, the pretty things done for me. Pwede na si Julia guys. Si Aya, mana pa, mana first communion. What? Wala pa? Wala pa. Adi man ang siya pretty. Ano naman? Sipay, gano'n ba? Oh, gani, humana na gani siya, di ba? Humana na. Na-communion na siya. Sipay, pamukit siya. Hindi, di ba grade 5 siya? Sipay. Ikaw? Sipay. Grade 5 pa din si Aya? Taasang Aya, oy! Ay, magbuwang pa din ka ni Kanday, Aya? Ate pa din kang Aya? Ah. Grade 5 pa din Aya di. Ay, adi, pag pwede mo na magdalaga ang Aya. Hindi ko kuan. Umana na siya. So, wala pa'y komunyon. Una pa jud ka. Ay, galing. Una si Julia, guys. Nagsandanak ka. Domingo, magata na ka dito. Taga, Simba ko, sunod mo. mani mo, simba man mo, maana. Then, simba, komunyon. Pagka next Domingo, mag-komunyon na po mo. Komunyon. Mukha na ka. Every Sunday. Kaya na ka ni mama, magpasok mo adto sa tubangan. Ato, maglinya. Kung yung nakalarot ni Kristen mo, amin dayon ka. Ayaw dyan nakalimti. Di ka tagaan, di ka mami. Joke. Gang, kung gusto ka mga sakristan. Sakristan ba? Sakristan ka, ha? Hindi, mag-apply ko ka. Sakristan. Di ba yung igang diri, no? Ha? Di ba yung igang diri matong? Dili igang? Igang, karon pero yung kadlaw hindi man. Ano mo to imong bag tulya na naman si lalong? Ano, gibitay. Ano man yung magibitay dari? Ano yung Naginit gibitay? pa kong tubig kay mainom ko gatas kay hindi dugay ko katulog kung makainom ko gatas dali ra kong katulog. Wala man ka Diri. Wala man ka nag-inom. Ano daw? Nag-inom ka gatas? Ay, sa diri nga dili makatulog. Di lang makita si Julia. Di lang makita. Di makatulog si Julia. Nakita niyo si Julia, guys. Hindi niyo ba nakikita si Julia? Nasaan po ba si Julia? Yan, kumakaway po siya. Hindi po natin makikita si Julia, guys. Yan, nakikita na ang kamay. Tulog na kang. Palong na suga, oh. Tulog na ni guys. Kasi di katulog si Julia. Kay first communion, din niya ugma. Mura. Good night ka. Night. Katulog na lagi ka. Si mami di Masimat makatulog. Kasi Wala si mami. makadamgo ko. Ha? Makadamgo ko. Oo, damgo na lang ni mo nga ma. Lingin. I-pray na lang ni mo nga makapray kaan ka. Gaya ka ni Lord nga makatulog ka. Makatulog ka straight karon. Makatulog manggug ka kay kapoy manggug ka karon. Lemang tutuko po. Wala din mo nag-practice volleyball? Di Tayo. practice man dai mo. Hindi niyo makita ang unang ni Julia nasaan na oh. Hindi makita. Aswang ko. Hindi asa si Julia plus. Naara Julia. Kita namin yung mga omega. May mga lingaw
Sige ra mi og tabi kay di na sa kasultol. Asa na oras ng alauna na kang. Ha? Alauna na. Kadlaman pa ang Alauna na. tungkol. Alam na ko, katultil na ka. Good night. Donkey sa kabe. Hindi ka. Hi guys. Good night. Matulog na ni Julia.